hapon guys, welcome to my channel. Welcome to Matalom. Mamunitag basura guys para limpyo na ning atong area nga butangan sa atong market diri sa Canigao Island. Dapat guys ako ato ning i-prepare para nigabot sa puhon nga celebration hinlo ni sila guys. Muna itag basura guys. Magdilibang ay kita alang sa kayuhan sa lungsod sa Matalom. Together we work as one para makabuot nato ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, welcome to Canigao Island. Sa katong ganahan pa musuri sa atong isla, open na kini alang sa turista. Sa layong dapit o sa kuan dool upi na kini kay sa tanang taga Matalom ug di taga Matalom, explore, experience and discover the beauty of Matalom. Kung unsa kanindot ang atong lungsod sa mga tourism nga kuan, ato yung kuan mapin na to ang paraiso. Ang Canigao Island mao'y paraiso.